mabubo ta sa Ginoo atong ipadha sa iya ang tanan nato na buhat nga sala sa una-una sa buhat o apil sa atong mga pulo.
gihatag nako ang pagkaon sa mga security. Lihat kita sa akong scripture. Ito yung makita sa Roma 5, versikulo 8, 19, 18. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo mga hinahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong magbuhat sa usa ka tawo maluwas ug magkaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasotilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang nahihimong matarong sa Dios. Salamat sa tulong. Ginoo, magandang ta. Ginoo Dios, nagpasalamat kami sa inyong grasya ninyo at Ginoo. Aniya kami Lord, nagkakatigo, magsimba kami sa Espiritu sa kamaturan. Salamat Ginoo din ikaw ng presensya Ginoo, nakauban ka namo ning adlaw Ginoo. Salamat sa yung pulong ikaw nagadihok ko Dios. Kini o Dios, magabuhat at mga dagkong butang sa aming mga kinabuhi Ginoo Lord. Diyahe kami, lamdagi ang kasing-kasing gunahuna Ginoo, pinagi sa balang Espiritu. Pinagi sa gahom sa inyong pulong Ginoo Lord ka. Pinagi sa inyong grasya Ginoo, sa gahom sa mga ngalan ng kadlaw. Diyan pa sa inyong dugo, magiula sa Cruz Calvario. Salamat sa paghilo ka naman Ginoo. Himo kami matarong o Dios, himo pagkamatarong kapatid babaw sa matag isa ka naman karon. Ug mahimaya ka o Dios, sa inyong ngalan ninyo himaya ninyo yung adlaw sa aming paliwala Ginoo. Salamat sa inyong pag-iuban Ginoo, salamat sa inyong grasya. Salamat sa panalangin, diyan pa sa magadala sa praise and worship Ginoo. Sa tanang bahin sa aming panimbahon Dios sa offering, sa magadala sa inyong pulong ikaw magadihok o Dios. Imong pulong mo si mga balik ka imong tawag sa mga sa imong pulong Ginoo. Sa kita na ang gisalay ug tugyan, imong himaya pasidungog pasalamat ibalik na mo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen.